Ayan, so mga katoto, so may mayong hapon siyang tanan, no? So for today's video, na napod ko diri sa awan. Ah, sa bayaw na ko, ang uwa na pod mig butong. Oh. Ang nagkuha na akong bayaw. Oh, so. Ang uwa mig butong kay pang UTI na ni. Gipang UTI na. Oh. Oh. Wa green na ra makadawa kag butong. Bantay kuan ba pagbantay og kanang kuan ba kanang tag-iya kay bisig magkanta. Ikaw na may tagaya niya. Dugay kayo? Ikaw, ikaw. Lagi mo nanggap. Usag sap-sapan, sap-sapan, ano mo? Sakka na babaw. Ayaw uy. Linghod lagi, ling guwang lagi na. Guwang na. Pangutana no. Pangutana no, pila edad. Tubag na. Asa na bitagwaon. Bayo kita dilipir. Murado. Murado kay kamay. Dito na pwede kay mag Isa mo kuha sa kuan, kabulit. So, Ayaw, sayang. Naog sa kay, naog sa kay usa kag balik. Uy, sayang. Patay. sige daw. Gago. Naog kaya. Wala hurot na sa punong. Tawagan si Ami. Yam. Yam! Yami! Ginog. Yami! Alin kuan? Dito ko. Dali! Ha? Wala na. Bahala ka na. Matuwad tataran diron. Gago. Isa, isa. Watong watong butong bre. Gawa no eh. Mubok bre, mubok short ngaman wato. Bangkaw lang yam, katong pangana bitag labi yam. Ito. Kaya. Tingin ako ay. At tingan gay. Sige, gikapoy na siya. Smile lang, eh, smile. Kay dili ngaman di pa nimo kistingan. Dala pagsundam bro pagait. Guwang. Yan sa kani. Yan eh. Gawa po eh. Abuang. Na! Na! Lubi no. Ayaw na lang. Lubi man tinguga. Kilaw. Lumbig yun. Na. Ah, wala. Ayan. Bukayo oy. Ha? Kaya kayo. Nagay ah. Im na sabaw. Sige ay siya nga lay. Kira man na. Oh, bigyan na na. Naon lang sa da.